Tungod kay sinful na ang imong nature, you are not qualified to keep the law. And though you can keep the law, but you cannot keep the law perfectly. Bago na to, Dre, pagdawat mga isunan, ako magunang ipangutana sa inyo kay ang tao patay. How will you cope pagdawat? How will you accept Christ when at first you are dead spiritually? In a sense, you cannot. Ang akong pangutana, nasipyan ko siya, ikaw, nauna ni mo, huwag ka nasipyan. Ang akong pangutana, ang imong paggawa nasipyan, are you more righteous than him? Mayong hapon sa tanan mga kaigsunan. Pwede rin kumunaw? Oo. Okay. Karon nga hapon, I'll be talking about kisa may naa sa una sa Panakan when I visited Panakan Church. Kumurag doha? Ha? Kumurag no? Pero ana sa uban sa bautismo. Pero katong na sa Panakan, kamurag doha. Ang church, wala. Actually, ang lecture na ko ato sa Panakan is Great Controversy. Okay? So, wala mo nakadungog o Great Controversy. Takong away. Problema gina, takong away. Okay? So, I want you to share mga kaigsunan nagunaw na akong akong ipadayon. It's actually a series, pero dili na ko mag-isgot siguro Great Controversy. Kaya nga naman, naamog yung uban sa inyo nakadungog na, pero kung gusto mo, kay series mo kundi siya, you can hardly understand salvation if you don't hear or if you don't understand or have a clear understanding of Great Controversy. Pero, ako lang tagaan makaisunan og pwede ko makaurang ko kuan? Saan Sa DMI? Okay. Now, if you haven't heard Great Controversy mga igsunan, siguro na ko gamay, kung naamoy pangutana, you can just ask question. Pangutana mo mga kaigsunan. Kay, at least sa pangutana, na yung sahay nga, ang mga kalibog, masulban sa pangutana. Kaya kani mga kaigsunan, 20% ra sa usahay kanang ito maminaw ta according to the study, 10 to 20% mag-work imong auto kung naminaw ra ka. Pero kung nangutana ka mga kaigsunan, mutaas gamay. Mo na nga og mabasa kag libro, nya wala kay pangutana si mong una-una, di kayo masabtan nimo ang libro. Pero while reading the book, bago nimo i-open ang libro, na kay pangutana daan, mag-work ang imuhang utok according to the study. So, the best way to understand and to learn is to ask question. So, mao gina mga kaigsunan. Now, actually, akong topic is on sin, justification, sanctification, pre-advent, investigative judgment. Okay, mo ni ang distinctive doctrines na itong mga igsunan. But, I want to go a little about Great Controversy. Okay, gamay lang mga igsunan. Ako lang nagtuan para mudritso ta. Next na to, naman tayo next pang program. Murag, ito, internet na. Mga testimonies. Okay, testimonies. So, I will just give you time to ask question. Now, mo langbit lang ko sa Great Controversy kung nandun na may pangutana, ha? Okay, now I'll talk about sin. What is sin? Unsa may sala mga kaigsunan? Adunay tulog ka. Wala ba ako napaslak eh. Okay. Gwapo ta nga lecture pag human natay true or false, ganahan mo? Yeah. True or false, but at least mo work, tagad mo true or false, true or false. True or false lang ha pag human sa lecture. Okay. Now, sin, justification, and sanctification, then pre-advent and investigative judgment. Ako na this is a shortcut mga kaigsunan sa atong discussion kay dagko ni siyang topic but I want you to understand. Una
What is sin? Adunay tulo ka dimension sa sala. Una, igsoon, sin is a broken relationship. Atong una-una mangod sa sala, kanang sin as an act. Kung masipyat ka, it's sin. Okay? But let us remember mga kaigsunan, kung ang tao wala diha sa Ginoo, his relationship is broken. Nasabtan ko ninyo? Wala na, broken na siya. Maskin pag he did not commit sin as an act, that person is a broken. He is already sinful in the sense. Okay? So, that's broken relationship. Ibig sabihin, mga kaigsunan, sa diha nga si Adan og si Eva, nakasala, gipakatawo punta nga, unsa man? Makasasala. Nasabtan ko ninyo? Wala ta na tao nga nakasala, kay we were not there, wala man ta dito sa pagkaon sa katong kahoy sa pagilag maidawtan. But we were born, na tao ta igsuon nga makasasala. Kaya nga naman, ang relationship na to sa Ginoo is broken. Now, tungod kay broken ang relationship mga kaigsuunan, we commit sin as an act. Makasala ta igsuon. So kaduhang dimension. Next is our nature. Okay, our nature mga kaigsuunan, mao na siya isa pod nga dimension sa ato nga wala ka nakasala karon, kaysa may nakasala karong adlaw ipapawlay. Pero sa una-una to, amo kinakasala no. But by nature mga kaigsuunan, we always come short of God's glory. Okay? By nature, we always come short of God's glory. Ang akong giingon sa ganinang buntag, si Adan og si Eva gibuhat sa Ginoo nga sinless ang nature, right? Unsa man ning sinless ang nature? Qualified sila mo keep sa balaod perfectly. Kana bang makaglorify, qualified sila mo qualified sila mo keep sa sugo sa Ginoo nga kanang makaglorify sa Ginoo. Mangutana mo sa kuwa pastor, karon di ay nga nagsimba ta sa Ginoo, ang atong pagsimba dili dinhi makahimaya. Actually mga kaigsunan, kung wala gyud mo mingtuo kang Kristo, mingsimba mong Sabado sa simba tag Sabado kun wala ta mingtuo kang Kristo, kaning atong pagsimba dili gyud makapahimaya. Nga naman, we are no longer qualified to keep the law perfectly. I hope you understand. Ang qualified lang makakip sa balaod si Adan o si Eva nga ang nature nila is sinless. So tungod kay qualified si Adan o si Eva sa pagkip sa balaod before sila nakasala, ma-earn nila ang righteousness by obedience to the law. Okay? So ma-earn nila ang righteousness through obedience to the law. So ma-righteous sila by keeping the law. Pero tungod kay nakasala si Adan o si Eva, ang sinless nga nature nga supposedly unta nga atong ma-inherit kung wala sila nakasala, ang na-inherit na to sinful na. Ibig sabihin, o sa may kung magkaigsunan sa may tabo, di naka-qualified mo keep sa balaod. Nga naman, the law is righteous, the law is perfect. Tungod kay sinful na ang imong nature, you are not qualified to keep the law. And though you can keep the law, but you cannot keep the law perfectly. Ibig sabihin, makatuman ta sa balaod, pero dili na makahimaya sa Ginoo, kaya nga naman, you're not qualified anymore. Mo na nga kung ang kaluwasan i-downgrade na to mga kaigsunan nga ang kamang mga babae, kung maminyo mo, maluwas mo, pinagi sa paghigugma sa inyong mga bana, wag yung kaluwasan ninyo. Nasabtan ko ninyo? Nasabtan pa ko ninyo? Nga naman, can you perfectly love your husband? Yes or no? No, maluwas mo. Hindi yun maluwas. Kaya nga naman, sinful naman gud na ang nature. Okay, sinful na ang nature ba? Ang mga bana po, kung ang kaluwasan atong i-downgrade, nga may maluwas mo, pinagay sa paghigugma sa inyong asawa, ay hisabot. Atong hunahon-naon nga maluwas na pinagay sa pagtuman sa kasuguan, ha? Tuman sa Ginoo, ibig sabihin, love to God. Atong i-downgrade, nga maluwas ang mga bana, dili paghigugma sa Ginoo, paghigugma sa iyong asawa, nasabot. Maluwas ka ta. I don't know, kinsay maluwas. Kapila mo na kasala. Magkasala lang tagkas ang mga kaigsuunan, disqualified na ta. Munang nasabta na to mga kaigsuunan,
unsa ang kaluwasan. I want you to understand that salvation is not by works. Okay? Now, mangutana mo sa Pastor, unsa man ni ang akong bahin? Dako kay ni nga hisgutanan mga isnan in salvation. But I want you to understand, sa diha nga kita gipakataw, unya nakamatngon na tagbuot mga kaigsuunan, ang giingon sa Episo, we are dead by our trespasses. Mga patay ta, mga isang spiritually dead. Pinaagi, patay ta tungod sa atong sala. Now, mangutana ko sa inyo tungod kay ang tao patay. Can he accept Christ as his personal Savior? Yes or no? Patay, saon. Nag-get ko ninyo? Patay ang tao spiritually. Mangutana mo. Spiritually man, Pastor, na pa man siya freedom of choice. Ang atong understanding sa freedom of choice, wala na wala. But we are bondage of whom we are masters. Of whom we belong. Who is our master? Kisa may master na to kung patay ta sa sala. Ang Ginoo, niyawa. Naget ko ninyo? Now, kana ding pastor nga wala ming dawat kang Kristo, pero maayo namang yamoy maayo nga binuhatan. Di din na madawat. No, kay kanang ayang maayong binuhatan mga isunan, trapog yapon na, do maayo. Okay, kaning. Matod pa sa Jeremias, my heart, your heart, and my heart is deceitful. Sabtan ko niyo? Though maka-overcome ka sa sala, mga kaigsunan, but that overcoming is not perfect. Ay, 1 million diha. Ako talato na tarungon ha. Kung unsay nature sa tao ba, masabtan ninyo. Kaya kung masabtan na to ang nature sa tao, makapangita yung tagmanluluwas kada adlaw sa itong kinabuhi, every moment of our life. I want you to understand that our salvation is moment by moment dependent upon the grace of God. Nay, 1 million nila. Tungod kay sinful na ang tao, nauli taon nimo ang 1 million. Pero kanang imong pag-uli sa 1 million ngadto sa nahingtungdan, nagtuo ka nga na perfectly overcome nimo ang pag-uli? Yes or no? Di ko mo to, oy. Kaya doda, makaingon mo dyan ka nga, pakisa kitag iya ini. Nasabdan ko na yun? Uli ko ni or di. Pero na-overcome nimo, kaya na may ID. But it's not perfect na overcoming. Nasabtan ko ninyo. I hope you understand. So muna gingon, we overcome because Christ overcome. Muna nga, ang kaluwasan gingon tag pagtuo ra gyud mga kaigsunan. Once kami tuo ka kang Kristo, ang iyang perfect nga kinabuhi or perfect nga binuhatan gitabon sa imo. Ganong kinahanglan matatapunan? Wa na ta, we are not qualified. Ang atong pagkamaayo di na qualified. Okay? So muna mga kaigsunan. So broken relationship. Masabtan ra ninyo ha, masabtan ra ninyo taon-taon. Now, voluntary carnality, so makasala man yun ta. Ang kaning atong nature mga kaigsunan, corrupt. By nature, we are what? Corrupt. Deceitful. Ug sa malakay pa, tanan ta nagapangawat. Kurakot na yun ang tao. We are all corrupt. Pero not to the extent bang kanang grabe yung kakurakot. My point here is, mangurakot kag sa dili mga kaigsunan, kana bang tainted na yun ang imong nature. Tainted na yun ang imong nature. Next. Now, legal condemnation, voluntarily and voluntary corruption. Now, unsa may sulbad sa legal condemnation? Okay, kanang broken relationship ba? Tungod kay nakasala si Adan og si iba, ang relationship na broken. Unsaon man na siya nga ma-fix? Bayran. Okay, bayran. Kisa may nagbayad, kisa nagpay sa price. Jesus, right? O unsa may imong buhaton? Para ma-fix ang relationship. Tungod kay gibayran, gi-providean ka, kay i-redeem ka, dawaton nimo si Kristo pinagi sa imong pagtuo. Now, bago na to diri pagdawat mga isunan. Ako man gunang gipangutana sa inyo kay ang tao patay. How will you co-op pagdawat? How will you accept Christ when at first you are dead spiritually? In the sense, you cannot. So, unsa man, muna gitawag sa John mga kaigsunan nga, if I will be lifted up, I will draw them to the Father. We call it drawing of the Holy Spirit. We call it prevenient grace. Unsa man ang prevenient grace? Patay ang tao.
Okay? Patay ang tao. Ang pinaagi sa grasya, buhion ka sa Ginoo. Ang imong freedom of the will, dili tuod makadawat kaniya, pero i-enable, i-empower sa Ginoo ang imong freedom of the will para imong madawat si Kristo. Okay? Ma-empower ang imong freedom of the will. Patay man. Bondage of the will man. Kung may baton, i-enable through the Holy Spirit. Kani. Ako ba yung lecture sa inyo ha? Na imong silingan. Broken ang relationship, kay wa niya gidawat si Kristo. By his own, he cannot accept Christ. Kaya gano'n, patay. Kita ng mga Adventista nag-worship ta. Gitawag na isang, God uses instruments of grace. Worship ta sa buntag, imong siling, sa buntag ako, O Jesus. Nakamatngon ba? Pinaagi sa tabang sa balang espiritu. Mga na isa nga, kanindot yun yung kinabuhi sa Adventista na. Naget ko ninyo? Dan, sige siya, silingan niya, nakaduog siya kwali mga iksunan, worship. Naminaw siya. He was actually enabled by the Holy Spirit. Ang iyang freedom of the will, no bondage, dead siya spiritually, gihinay-hinay siyang empower sa Holy Spirit. Okay? Now, he was given enough power to accept. Pero dili ang Holy Spirit mo accept. Kinsa man? Ikaw. Pero maingon man siya, lisod mang kinabuhi sa Adventista, di mo kaugbaboy. Na yung katunok. Okay, nasabtan ko ninyo. Pero gi-empower siya, gi-enable siya sa Holy Spirit. Okay, matod pa ni Ellen G. White, the first step of salvation is not repentance. Now, how can you repent if you are dead? Nasabtan ko ninyo? So the first step is drawing us to the Father through the Holy Spirit. We call it prevenient grace. Mo na gitawag prevenient grace. Wag gyapon siya dadala. Imong silingan, i-invite nimo dito sa evangelistic meeting. Kay barkada naman mo. Gitawag na siya instruments of grace. Tawag niyo. Wali yun. Wali lang. Nag-convict siya mga isunan. Iwag convict. Pero taon-taon. Takkan pa magpiluhing baboy dito. Pero gi-empower niya siya sa Holy Spirit. I hope you understand. Gi-empower siya sa Holy Spirit. Pero kaya ang Holy Spirit, dili mo mo pili. Ikaw mo yun. Pero gi-enable na ang imong freedom of choice. O nagingon nga, if God can resurrect man physically, God can also resurrect man spiritually. Nasabtan ko ninyo? Kung makabanhaw ang Diyos o mga patay physically, makabanhaw po ang Ginoo o patay spiritually. I hope you understand. So, ibig sabihin, patay ta, gibanhaw lang ta pinagi sa grasya, nya gi-enable ang atong freedom of choice para makapili. Pero dili ang Holy Spirit ang mopili, ikaw ang mopili. Pero ang mga Agustinian, mga Lutheran, mga Baptist, mao ni ang ilaha. Tungod kay patay man ang tao, dili man ka makapili, kinsa may mamili? Ang Ginoo. Pili mo na gitawag one save, always save. Kung gipili ka sa Ginoo nga luwason, luwas na jud ka. Pero kung pilion ka sa Ginoo nga patyon, patay na jud ka, wa jud kay mahimo dia. That's one save, always save. We called it electing grace. Okay? We call it predestination, understanding of predestination. But we don't believe in that. We are in our Arminian Wesleyan. Okay? Mo nang ay mo kalibog kung unsa man gyud first step sa kaluwasan. It's not about repentance. Ano man, how can you repent if you are dead? The first step is the drawing of the Holy Spirit, okay, to the Father. So pinaagi na sa balang espiritu nga gibuhi, gi-enable ta para makapili. Now kanang imong silingan, gipanatan gyud nimo. Pero ang Holy Spirit padayon gyapon na sa man. Nagministeryo sa iya ha. Nagministeryo hangtod nagmotor. Nagmotor. Pag motor kay hapit man namatay. Nakainom-nom. Kung nga magpinang ko, natin ko. Mo to. Na-Adventista. Gipili man niya. Naget ko ninyo mga kaigsunan? So, dili ito ka mamugos kay ang balang espiritu ra gyud na igsuon. Ang imo lang yung trabaho, daloon ra gyud nimo siya. Let the Holy Spirit do His work. Usahay man God tungod sa goal pod. Magbuot po ta. Okay? Kaya may goal.
Anyway, that's part of the work. Pero ang trabaho gina is just to preach the gospel, do your work, and the Holy Spirit will do His work. So once karon na-enable na, okay, sabtan ko ninyo, na-enable na ang tao, gipili na niya si Kristo, ingon nga manluluwas siyang kinabuhi, o sa may mahitabo, tabunan dayon ka sa pagkabalaan ni Kristo. Ha? O sa itabon? Ang pagkabalaan, we call it robe of righteousness. O sa maning robe of righteousness, mauni ang iyang pagkamatarong, mauni ang iyang perfect nga kinabuhi gitabon sa imo. Nasabtan ko ninyo? Nganong tabunan man ka sa iyang perfect nga kinabuhi, di na dito maluwas. Bisag unusaon pa nimog simba sa adlaw ipapahulay. Mga adlawon pa ka alas 5 sa adlaw ipapahulay Sabado. Muli ka alas 10 sa gabi, ang imong pagsimba kung wa kay Ginoo di na madawat. Nasabtan ko ninyo? Nasabtan ba ko ninyo? Di na madawat kung wa kay Ginoo. Asa na madawat. Ngano man, di naman ka qualified mo simba sa adlaw ipapahulay. Mura pag kanang si Pastor Luther, sinful ang nature, walay Ginoo. Murag parisyo ba? Walay Ginoo. Pero he keep the law, thinking mabalaan siya. Unya si Adan og si Iba, sinless ang nature. Si Pastor Luther, sinful, nangguna. Pag abot sa master, kinsa mang ginunahan na madawat? Dili yun ka, pastor, kaya nga naman. Sinful, bagulbulan naman na. Dito, sakit sa hawak. Pero kang Adan, tungkol kay sinless, ang ginunahan niya, maka-glory, maka-himaya yun sa Ginoo. Kay sinless man ang iyang nature. He was created qualified to keep the law. Kung adlaw mong ipapahulay na si Adan sinless, na si Pastor Luther sinful, ang madawat ra gyud nga pagsimba ang kang Adan. Atong klarohon mga lalaki. Na si Adan sinless, mga lalaki. Na adiri, na chicks miagi. Masabtan ko ninyo? Si kang Adan, wa ra gyud na chicks, siksik ayo, di ginawa na si kang Adan. Pero sa mga lalaki, makaingon niya, lago pahaw eh. Gapa ba sa kong asawa? Why, that's sinful. Nasabtan ko ninyo? We have to admit, muna nga kung di tatabunan mga kaigsuunan, wa yo'y maluwas. Muna nga ang kaluwasan pinaagi lang yun sa man. Grasya pinagi sa pagtuo. Ayaw maulaw mo sa iyong kaluwasan, mingon mo pinagi sa buhat. Guy, maulaw mo. Nagtuo ka nga ang imong pagbuhat, maayo yun na. Pagkaingon ka nga igno nimo nga, kanini nga akong pagbuhat Ginoo, dili ka bahid. Yes, tinuod, maayo na imong ibuhat. Pero dili na madawat. Nga naman, di gina tinuod nga maayo. Maayo si mong pananaw. Pero sa Ginoo, di na madawat nga pagkamaayo. Pero I'm not telling you nga di ta mo buhat og maayo. It's another story. Okay? Atong ipadayon mga kaisunan. Okay? Now, sa imong pagdawat kang Kristo, okay? Sa imong pagdawat kang Kristo, na-fix na. Gidawat nimo si Kristo. Okay? Na-identify kani atong nature mga kaigsunan, kani makasasala man nga nature. Kano sa man ni tambalan, kano sa man ni ma-change. Dito na sa pagbalik ni Kristo. Okay? Ang kaning sanctification, kaning atong tungod kay kitabunan ka sa pagkabalaan ni Kristo, kitabunan ka siyang pagkabalaan, perfect nga kinabuhi. Magkinabuhi ka nga uyon sa kang Kristo. Pero ang imong pagkinabuhi kang Kristo, dili na perfect. So dili ka makaingon nga maluwas ko pinagi sa akong pagsunod. Ang makapaluwas ra gyapon nimo ang imong pagkatinabon. Okay? But it does not mean nga dili ka mubuhat og maayo. Kay nganuman, okay? Kabahin naman ang kinabuhi ni Kristo sa imong kinabuhi. Okay? Now, ato pa gyud ang klarohon sunod na mo ni. Now here, look at this. It was possible for Adam before the fall to form a righteous character, right? Nga naman, by obedience to God's law. But he failed to do this. And because of his sin, our natures are fallen. And we cannot make ourselves what? Righteous. Makita? Steps to Christ, page 62. It is possible for Adam, karohon ako ha. Mauta ni ang mahitabo mga kaigsunan. Gibuhat si Adan og si Iba. Perfect. Okay, kaya nga lang na ay duration of time nga testingan ang ilang loyalty, ilang gugmas Ginoo ay provisionary. Nga ang nakahibalo lang si Adan og ang Ginoo lang.
Kung wala gitugan, we don't know how many years, how many months ang Ginoo ray nakahibalo. Ang mahitabuhan to kung makasugakod, makalahutay unta si Adan og si Eva nga dili makasala, they will be righteous. Unya kita karon nga gianak gikan ni Adan kay righteous man ang atong ma-inherit is not the righteousness. Sabdan ko ninyo? Dili na to ma-inherit ang righteousness ni Adan. Ang ma-inherit lang nato ang nature nga sinless. Tungod kay ma-inherit nimo ang nature nga sinless, ma-earn nimo ang righteousness by obedience to the law. Then you will be righteous also. Pero no more temptation. Sabtay ko ninyo? No more temptation. Kay ang temptation dito lang sa kang Adan o kang Eva. Then we will enjoy life nga perfect. It's going to be a beautiful kingdom. Nasabtan ko ninyo mga kaisunan? Mauna ang plano. Karon kay nakasala man, ang sinless wala na inherit. O sa'yo na inherit? Sinful. O wala na. Disqualified na ka. Kay ang balaod, righteous and perfect. So di naka-qualified mo keep sa balaod. Tungod kay sinful naman ka. Ang qualified mo keep sa balaod, ang sinless nga parehas ni Adan. So kinsa ra may ming anhi diri si Jesus Christ, right? Si Jesus Christ ming anhi na kinabuhi og pila ka tuig? 33. Huna-hunaon ninyo. Nganong nagkinabuhi pa man si Kristo og 33, nganong wala man siya ming anhi, automatic nagpakamatay. It means to say, He wanted to prove that He wanted to prove that He can perfectly keep the law nga wala na keep ni Adan. Kaya gano'n man, in the context of the great controversy, gi-attack mangod ang balaod sa Ginoo. Kinsa nag-attack? Ang Yawa. Wala nato na hinisgutan ang great controversy. Muna, gilaktawan lang ako ni. Okay, kaya taas man ang great controversy. Unya, duha ra man na yung naka-attend dito. Okay? Next, siguro nga, balik mga kaigsunan, ato ni great controversy. Git nga, ang imong balaod is not perfect. You are not love. Okay? You are not worthy to govern the universe. Gi-attack na siya sa Yawa. Ang Ginoo nga in your government forgiveness is impossible. Nga naman. Kay once nga makasala ka sa gobyerno sa Ginoo, usa mahitabo mo patay. Then ang accusation is mao ni. Then where is forgiveness in your government? Mao na ang accusation mga kaisunan. Unya kay nag-start man ko sa sin. Okay, if we have time, we will talk about great controversy. Pero kung wala na, sunod na po nga balik mga kaisunan. Okay? So, utangan mo. Now, but Christ has made a way of escape for us. Now, He lived on earth amid trials and temptations such as we have to meet. He lived what? A sinless life. Usa nga kinabuhi? Sinless. So, si Kristo nga Dios ming-anhi sa kalibutan, nagkinabuhi siya og sinless. Nature nga sama ni Adan bago nakasala. Okay, Christ did not live a sinful life or else He needs a Savior. Christ lived a sinless life. Tungod kay sinless, qualified siya mo keep sa balaod? Yes or no? Yes. So He perfectly kept the law. He fulfilled the law. Si Adan, wala man. Then, once you will accept Christ as your personal Savior, kay ang imong nature is sinful, ang iyang nature is sinless, unya, He qualified to keep the law, ang iyang righteousness itabon sa imo. Nasabtan ko ninyo? Wow, pagkaninod. So sa panahon nga imong dawaton si Kristo, ingon nga Dios nimo og manluluwas imong kinabuhi, tabunan ka sa iyang pagkamatarong. Ang iyang perfect nga kinabuhi itabon sa imo. Nga naman, ngilad naman gud di man naman gud maluwas. Saan man? Pinaagi sa pagtuo. Tuohi si Kristo nga siya imong Dios og maluluwas imong kinabuhi. Tabunan ka sa iyang perfect nga kinabuhi. Okay? So karon tungod kay tinabunan naman ta sa pagkamatarong ni Kristo, mao nang usa atong buhaton, higugmaon nato si Kristo sa tinud-anay kayon. Okay? Kung saan man paghigugma, ang Biblia nag-ingon, kung nahigugma kamo kanako, o sa gingon, tumanon ninyo ang akong mga sugo.
ang atong pagtuman sa sugo, dili yun na ko'y makaluwas. Nga naman, you cannot perfectly keep the law. You cannot perfectly keep the Sabbath. Okay? Baskin pag mga adlaw tag alas 5, pero I'm not telling you, alas 10 mo manhi. Ang pangutana diha, una na ba ang inyong pagkigugma kang Kristo? Lain po kayo. Okay? Now, ang ako lang point is, dili na imo atong basihan sa atong pagkalinuwas ning atong pagsimba, ang paghatag ninyo, kung saan nga naman, maulaw ta. Kay ang atong kinabuhi, ang atong pagkip sa balaod, di na yun ni maoy makadawat sa kaluwasan. Ganong maluwas ka because ang imong pagkatinapon niya kang Kristo. Okay? Ang ebidensya, ang imong paghigugma diha kaniya. Tama ebidensya. Hindi mo na pwede. Ang ebidensya, ibig sabihin, dili na mo ingon nga kanang mo gibasihan because it's not perfect. But it does not mean nga maon wala na hindi na siya importante. Kaya naman, it would tell us that you are in relationship with the Lord. Okay? Ang basihan yun sa imong pagkalinuwas, whether or not tinabunan ka or wala. Kaya naman, ang gitapon sa imo mo ay madawat sa langit. Kung at tatabunan, why madawat? Okay? Huna-huna na ito mag-isa. Itong i-admit at itong kaugalingon ba? Na kay malangit sa ato kung di tatabunan? Ay, ito na wagin oy. Kaya iniguman na itong simba, usay masipyat po ta. Pero ang gingon sa Ginoo once nga tinabunan ka. Okay, atong ipadayon ha. But Christ says, He died for us and now He offers to take our sins and give us His righteousness. Look at that. His righteousness? Jesus Christ. If you give yourself and accept Him as your Savior, then sinful as your life may have been, for His sake you are accounted righteous. Mo, pagkanindot na? Ha? For Him, by His sake, you are counted as righteous. Christ's character stands in place of your, what? Character. Ang character sa Ginoo, it will stand in place of our character. Kaya itong character din namin madawat. And you are accepted before God as if you had not committed sin. Amen? Pagkanindot. Mauna nga, salvation is only by grace through faith, not by works. Nga naman, maulaw ta sa itong galingon. Una akong gingon, kung naapoy masipyat sa simbahan, ayaw mo husgain nga di na maluwas. Kaya nga naman, kung masipyat siya, ikaw na sipyat, are you more righteous than him? Parehasan niya ta, maulaw mo. Let love prevails inside the church. Gugma gyud ang multipapaw sa sulod sa iglesia. Nasipyat siya, nadisiplina. Nya, manghusga din church, nilaan kayo. Usahay, di na, lain na kayo, labay-labayan na, di na tagdon. Kaya naman, murag sa ato apa, murag nagbaboy sa itong pananaw. Ang akong pangutana, what nasipyat po siya, ikaw, hunahuna ni mo, wag ka nasipyat. Ang akong pangutana, ang imong paggawa nasipyat, are you more righteous than him? Wala, sinful niya mo ka. Ang tinabunan na niya mo ka. Let love prevails inside the church. Mga kaigsunan, maunay akong gusto nga ipahinumdom sa matag-usa ka nato. Gugma sulod sa iglesia. Let us accept and admit that we are nothing in the eyes of the Lord. We are always saved by grace through faith. Okay? Karang masipyat sulod sa itong iglesia, don't judge. But of course, the manual says, discipline him. Disciplining is loving him. But it does not mean you are judging him. Kaya nga naman, ayaw ginton mo pang-judge, maulaw mo sa iyong kagalingon. Watuta na sipyat, but by nature, sipyat na tandaan. Okay? Sipyat na tandaan. Now, so, next mga kaigsunan, akong tanawin rin. Laktawan lang ako ng uban, ha? When one accepts Christ by faith and is united to Him, that person is both justified and sanctified. Okay, ibig sabihin, ako nang i-explain later mga kaigsunan. Ang kana nga tao sa panahon nga ikaw imong dawaton si Kristo imong manluluwas imong kinabuhi mga kaigsunan. You are counted as perfect. Nasabtan ko ninyo? You are counted as perfect. Nga naman, ang gitabunan mo ka sa perfection si Ginoo.
You are accounted perfect. Perfect. So, Pastor, dili na ko masipyat. Masipyat na raghapon. Pero what made you perfect is that your sipyat. Ang pagkatinabon nga imong nadawat diha kang Kristo. Okay? Now, Pastor, kaning akong ang pagtinabon ni ang pagkatinabon, Pastor, mawala ba ni? We will answer it later, okay? Okay? Now, the basis of our justification is always the imputed righteousness of Christ, which is what? Perfect and acceptable. Unsa gani? Ang basis ra gyud sa atong pagkawalay sala is the imputed. Ang iyang gitabon. Okay? Not his imparted. Dili ang atong unsa man pagkinabuhi nga balaan. Ang makaunt, ang madawat ra gyud ang perfect nga kinabuhi nga gitabon ni Kristo. Ang atong pagkinabuhi nga balaan di gyud na madawat nga naman. Is that perfect? No. Munang di gyud ka magapanghinambog. Okay? Di gyud ka magapanghinambog mga igsoon. Which is always partial, always falls short of the glory of God, and can never commend us to God. Only on the basis of the imputed righteousness of Christ can we have peace, the assurance of salvation. Thus, we are saved by works of Christ. Now, matong pa rin mga kaigsunan. Steps of Christ, page 110. Okay? On a day-to-day basis, sa matag-adlaw nato nga pagkinabuhi, okay? Gidawat na nimo si Kristo. Gitabunan na kasi ang pagkabalaan. Sa matag-adlaw nato nga pagkinabuhi, ha? On a day-to-day basis, the justifying grace of God continues to cover us with Christ's robe of righteousness. Ang perfect nga kinabuhi ni Kristo, kanunay pud ginatabon sa imo. Amen? Usahay manggod. Pastor! Okay, mauni ang common understanding sa mga Adventist. Ha? Sa panahon nga imong gidawat si Kristo, ingon nga imong Dios o manluluwas imong kinabuhi, gitabunan ka siyang pagkabalaan. Mauna ang common. Tapos, ang pagkatinabon mawala. Unya, ang basihan na sa imong pagkabalaan karon ang imo nang binuhatan, which is wrong. Sabtay ko ninyo? Otrohon ako. Ang common nato nga understanding mao ni, sa panahon nga imong gidawat si Kristo, ingon nga imong Dios o manluluwas imong kinabuhi, gitabunan ka on that moment sa pagdawat nimo. Pero pag human nimo og dawat, ang unahon na sa uban, nawala ang imong pagkatinabon. Ang nagpabilin na nga mahimo kang balaan ang imong paghinay-hinay o bag-o sa imong kinabuhi o ang imong pagtuman sa kasuguan, maoy nagpabalaan nimo. It's wrong. Di na maoy makapabalaan nimo mga kaigsunan. Makapabalaan mo na nimo ang pagbot. Di madawat. Di ginamadawat. Now, ang magpabalaan ra nimo mga kaigsunan, what makes you perfect and righteous is the robe of Christ's righteousness in you. That which make you righteous. Ngano man, kung wala o na siyang robe of righteousness nga gitabon sa imo, are we righteous? Yes or no? No, nobody is righteous. Ngano man, sinful naman tadaan. Kaning sinful na to nga nature, maskin pag di ka ini mo buhat, makasasala na kadaan. Ngano man, nature ni mo raman. Sunugono na ning nga nature. Ibig sabihin, sunugono na ni bakuha kay Kristo, kani nga nature lawas, sunugo na gini. Hindi man ni madawat sa langit. Mauna nga temporarily, tabunan ka. Pero ang kondisyon, dawata si Kristo. Tabunan ka. Hangtod ka nos ama ni. Until second coming. Kaya naman, in a twinkling of an eye, you will be changed. Pero katong wala kitabunan, patay. Di ba? They cannot see God's glory. They will die. Now, on sa matag-adlaw nga nato nga pagkinabuhi, the justifying grace, ang grasya nga nag-cover sa ato, ang His robe of righteousness, kanunay nag-cover na to mga kaigsunan. Hangtod karon kau ug ako tinabunan sa pagkabalaan ni Kristo. Amen? Pagkanindo na kay wa mo tabunan, di mo kanindro ba? You will not go to church
But I just want you to understand. Unya, mawala ba niya ang pagkatinabon? Tanawa. And we receive forgiveness of the sins we repent as of the Holy Spirit continues to convince us. Pastor, kung makasala ba ta, Pastor, mawala ba ang pagkatinabon? No! Matod pa ni Ellen G. White, we are assured of forgiveness every time you commit sin. Ako'y anak, mga kaigsunan. Si Liana. Kung makalasala si Yana, unya, nangayo sa ko og pasaylo, dili na ba nako siya anak? Anak yapon, right? Kung nakasala. Ibig sabihin, every time nga makasala si Yana, di na nako anak. Unya, og mga pasaylo, anak na. Is that the way it is? No, steps to Christ is very clear on page 110. Sa panahon nga imong gidawat si Kristo, ingon nga imong Dios og maluluwas sa imong kinabuhi. Gitabunan ka. Unya ang nakanindot mga kaigsunan, kung masipyat makasalaman, bro, ay ginaw na magsige mong pakasala. It's another story. That's you, okay? Kung masipyat man makasalaman ta mga kaigsunan, you are assured of forgiveness of your sins. Nga naman, ang dili mapasaylo katong walay Kristo, how can they ask for forgiveness? And to whom they will ask for forgiveness? Wala man sila Kristo. Pero kita nga naag nakasabot, gidawat na to si Kristo, and we understand that we commit sin, you will ask for forgiveness, and you are assured of forgiveness. Amen? But it's another story nga muingon ka, Ginoo, di na yung kanako ang kunon nga Dios akong kinabuhi. Ug unya nagkinabuhi nakagsikwaot. Mga kaigsunan, it's another story. Okay? It's another story. There is sin, John, there is sin that leads to death. Okay? Pero naay sin that does not lead to death. Ang sin that leads to death is what? For those people who what? Rebel against God and live an unrighteous life. Pero sa mga matarong nga makasala, you are assured of forgiveness. But what we need to remember, every time we commit sin, kneel it to the Lord, pray to the Lord, Lord, please forgive me of my sin. And, tanawa mga kaigsunan, and you, look at this, and we receive forgiveness of the sins we repent of as the Holy Spirit continues to convince us of sin, mistakes, and weaknesses of our lives, and we continue to stand before God as if we have never committed sin. Amen? Mas tilang pagkanindot. Piting gaan na mga kaigsunan. Kung gaan kayo ba? Gaan kayo matug simbahan. Gaan kayo mabuhat. Kaya kung wala, kung maluwas na pinagay sa itong binuhatan, bakang mabackslide. Kaya inig simba sa Adventista. Sa Adventista nagwali, dito pagulpul. Backslide na. Mau ni maluwas. Ug na ang Kolosan, wa gyud maluwas. Kaya usahay maumang guna atong pag-Bible study, ang atong gi-Bible study, ang atong gidoktrina ang simbahan. Dili si Kristo. Tungod kay simbahan ang atong gi-Bible study, pagsimba sa mga bag-ong na Adventista, pagtan-aw niya nga, uy, among elder, maot magbatasan, wag ko pasak. Nabackslide na pagkasunod sa badong, mao ni maluwas. Wala hinaunaan niya nga, ang elder nag-struggle niya po. Kunya, nangayo pong pasaylo. And the elder will continue to what? To be covered by Christ's righteousness. And we need to understand, mga kaigsunan, munang pasabton yun na to, dili na to iwali ang church. Iwali na to si Kristo. Namoy atong Diyos o maluluwas atong kinabuhi. Seventh-day Adventist Church is not a perfect church. But this is the only church. We call it remnant church. Mga kaigsunan. Atong ipadayon igsoon. Okay? So, kung nagitawag ako na yung dalion, mga kaigsunan, ha? So, justification is imputed. Ang imuhang pagkawalay sala, gitabon. Let's spell the word imputed. I-M-P-U-T-E-D. What's the middle word of imputed? Put. Ibig sabihin, sa panahon nga gidawat nimo si Kristo, ingon nga imong Dios o maluluwas imong kinabuhi, ang iyang pagkabalaan butang. Ibutang sa imo. Unya, nagbago ka.
Unya ang iyang pagkabalaan na himong unsa man imparted. Let's spell the word imparted. I-M-P-A-R-T-A-D. What is the middle word of imparted? Part. Pero unsa may basihan sa kaluwasan? Ang gibutang nga pagkabalaan, dili ang imong pagbinag-o. Kaya naman, ang imong pagbinag-o dili na perfect. Let's say, ay bagong nabautismoan nga chain smoker. Pagbautismo yun niya kay dugay ba struggle, di ba? Ang pagkaning pagsigarilyo, dugay na daghang nahitabo na. Dahil po yung mga testimony nga elder na. Testimonies na. Struggle, pero kay may simba naman, pero usahay gimingawan magsigarilyo, mutago. Kung mao na basihan ang imong pagkalinawas sa imong kanabitong imparted righteousness, usa perfect ba na? Yan may balik ang Ginoo ato nakasigarilyo pagka-lisod kayo. So dili gyud basihan ang imong pagsunod diha mga kaigsunan. Kaya naman is not perfect. Unya dili gyud na angayan nga mo'y basihan sa kaluwasan. Ang maluwas ra gyud kung ikaw tinabunan sa kinabuhi ni Kristo. Mao ra gyud ay madawat. Okay? Mao ra gyud ay madawat mga kaigsunan. So as Martin Luther puts it, mga kaigsunan, Simul Justus et peccator, at the same time justified and yet still a sinner. Ibig sabihin, walang sala pero makasasala. Sabtayin ko niyo? Kaya nga naman, ang atong pagka-makasasala, dili tungod ikaw makasala. Makasasala na tandaan, wala pa ka nakasala. Okay? Makasasala na tandaan. Nga naman, gipanganak kang makasasala. Munang gitabunan jud ka kay ulaw, di man malangit. Kaya kung di tatabunan, way malangit. Unya, kung basihan po nato ang pagkalinuwas, basihan po ang kaluwasan pinagay sa atong binuhatan, di po madawat. Kaya nga naman, di man ta qualified mo keep sa balaod, kay sinful naman ta. Ang qualified mo keep sa balaod, ang sinless sa maniadan. Maunang minganhi si Kristo para tumanon ang balaod, unya kung dawaton nimo si Kristo, ang iyang pagtuman, maimo, pagkalindot na. Okay? So, ganong mutuman man ka, kay imong higugmaon si Kristo. Sabtan ko ninyo? Why I keep the law? Not because I wanted to be saved. Nag-keep ko sa balaod, kay gitabunan naman ko. I keep the law because I want to love Christ the best as I can. Ganong nag-Adventista man mo. Because this is the only religion in which you can love Christ the best as you can. Amen? If you can love Christ the best to Catholic, pwede gid mo mag-Catholic. If you can love Christ the best in Catholic. If you can love Christ the best to Alliance, pwede mo mag-Alliance. But to tell you honestly, can you love Christ the best? Sa Catholic, sa Alliance, Iglesia ni Cristo, pwede mo mag-Alliance. But I want you to tell you honestly, this is the only church you can love Christ the best. Pero ang pangutana, mag-judge ba sa mga Alliance, sa mga Catholic? Yung ka na. Why? Are you more righteous than them? No! Because they also believe that their church is the only church they can love Christ the best. Pero nga nung paanhiyon man na to, because we believe that this church is the remnant church given the message of God to tell to the world. Sila po nagsangyaw po, we have the same. Okay mga kaigsunan. But in our understanding, this is the only church, the remnant church in the book of Revelation. Nga mo'y gisangunan sa magmensahe sa three angels' message in this last days. Why? We have the Sabbath. We have the testimony of Jesus Christ. What is the testimony of Jesus Christ? Kung saan testimony of Jesus Christ? We believe that the spirit of prophecy, we believe that the prophecy is what? Given at the end times. Okay? Kita mituong nga ang espiritu sa tagna, gasa sa espiritu sa tagna, igahatag sa katapusang panahon. Nasabtan ko ninyo? Unya, ang gigasahan ini mituo ta kinsa man? Si Ellen G. White. Tungod kay mituo ta nga gigasahan si Ellen G. White sa spirit of prophecy sa katapusang panahon. That's why we believe that the spirit of prophecy is the writings of Ellen G. White. Okay? So naatay testimony, naatay commandments. Next, naatay spirit of prophecy, which is the testimony of Jesus Christ, plus the patience of the saints.
So, appealing patience of the saints. Antos mga kaigsunan, ha? Patience of the saints. So, we believe that Seventh-day Adventist Church is the end-time church, the remnant church. Walay laing end-time church sa Book of Revelation. Kaya kung ingon mo nga daghang remnant church sa Book of Revelation, maglibog ta, kinsa, binuang na Ginoo, naghana ba kayo? Ha? O mingon mo daghang remnant church diya sa Book of Revelation. Kaya ang Reform, mingon po, remnant church po sila. They call themselves remnant of the remnant. Ibig sabihin sa Seventh-day Adventist, napay remnant. Unya ay kayong nasulod sa Reform, mapay remnant o remnant. Magkatawa-tawa sa aking mga isunan. But in the Book of Revelation, there's only one remnant church. Dili mag-sense nga daghang remnant church. So, daghan kinsa man. Mingon tag Reform, mingon tag Baptist, mingon punta og Adventist, kaya di mo punta palugi. Siguro, hanggang Methodist. Isa pa, Davidian. So, di lang ito magwali. Ano magwali ko man ita? Dito lang ito lahi-lahi. Di na siya. There's only one remnant church. In our understanding, and the only Seventh-day Adventist church qualifies the remnant church in the Book of Revelation. Amen? Amen, mga kaisunan. Na mo'y pangutana sa kaluwasan? Okay? Do you have questions, mga kaisunan? Ato sa ta sa intervention bago na ko ipadayon. Okay? Pasabton muna ko igsod sa judgment. Okay, very clear. Shoot lang kayo para mag-clear yung ano sa man yung judgment, pastor. Klarohon ako ang judgment, pre-advent investigative judgment. Dili na ko mag 2,300 days, dili na ko mag-na. It's not. I will just tell you direct kung saan yung pre-advent investigative judgment. Na intervention song?